Sige mga palangga, sa mga nagpaabot sa tuang balak na ana. Aning balak nga. Anong gibiyaan o niya gibalikan? Request ni Ma'am Ivy Flores diha sa Hong Kong. Malay labot nagtikangkang o nagtikongkong. Ako kang gipugnan kani adto nga dili ka mobiya sa ako. Pero imong gipili ang pagbiya ka nako tungod sa imong bag-o og napilian karon. Tinuod ba ka ha ang ilang gikaingon ang gugma angay ra sa bag-o pa? Kay kun magkadugay magkasumo o magkabidli na. Wala kumutuo ana nga istorya tungod kay gihigugmati ka. Wala ko nagpadala sa tama. Harun lang masakitan ka, pero unsay imong gibuhat. Imo kong gibiyaan, imo kong giilisan sa sexy nga binuhat. Akong gidawat ang tanan, kung akong gipakita kanimo. Ikaw ra gihapon ang naa sa akong dughan. Ug unsa man gyud ang kaluoy sa kalibutan tungod kay nasipyat ka sa imuang bag-o nga napilian. Dugay ko nga nag-antos sa mga kasakit, sa mga tentasyon nagpugong, o akong giantos ang kapait. Pero nganong dugay ka man ni balik. Kagahapon unta nga wala pa ko'y laing nakita ang pinili. Nganong karon pa man ka nagkauna-una nga gihigugma mo di ay ako nga naanay nagmahal na ko nga usa ka binuhat guwapo macho. Ug gimahal ako. Sarap. Unta makadawat ka sa nahitabo karon. Kay ang akong gisaad nimo nga mag-antos ako tungod ug alang sa akong gugma diha kanimo apan imo gisayangan. Akong gidawat ang akong kapalaran diri sa kalibutan. Wala tika gipugnan tungod kay ang lain nga babayi kalipay mo man. Sarap. Na paglipay pa mo sa lain. Karon palihog hunong na. Hunong na sa pagsamok. Kay naan ako'y laing gihigugma. Sarap. Mauna ninyo diha mga palangga.